Lamas. O mga sibuyas. Ay, mga lamas o pansa. Ini, mo ni si spaghetti ni. Spag ni. Wala pa eh, kaway motor. Yung kini, mo ni landang o tapioca? Tapioca. May magulaman po may iba't yung gulaman kay bukay ko nagbutong. May mga gatas ug iba kay magbutong magbutong. Kaya pagbay taguan ko. Unsan ka nang ano kay lang? Nasa butin kay. Pre. Palit sa butin ka bu. Pero na ni dili do. Pero ba? Pero ako video ya. Pre, ulit ko pero ka. Gan. Pero ba pa, wala ko pero gibalik. Unan sa kwan. Oh. Hey. Bali. Don't eat. Uy, don't eat. Don't eat. Hello na, hello. Don't eat. Don't eat. Anak, dito naman ako. Luto na ne? Ha? Luto na ne? Tawag ko biglayan. Uy, stop. Ayo, gasa ko na. Palawan ako kay patulo ang kwan. Alisa. Pero, meron? Mga adobo? Yung baon? Ang chikan. Yapilan yung pilya ba? Suba na daan dito dong. May kasubaan dito. Basta sa ulan, ulan na ba? No? Ay, gudda. Dili ang kwan. Kaya basayang. Dili ang kanang sulanan. Diba? Okay, yan eh. Yan. Ibig ko, nagtabag ko ka ng pilo. Pamilya ko pilo sa ibig. Pilo sa kanila. Alam ko sa imong bread. Dali, dali. Ay, spaghetti. Oh.